May hapon sa tanan o diri may hapon pero diha sa inyo diha sa kabantakan New Bataan may gabi sa Pilipinas no may mga gabi naman karon diha kay cottage prayer meeting man. So salamat kaayo sa inyong gihatag kanako nga oportunidad nga mo share sa pulong sa Ginoo diha kaninyo. Salamat po ka sa akong sister-in-law nga si Rose Ann nga nag-challenge sa ako nga mo share sa pulong sa Ginoo diha sa inyo ha. Though layo ta pero pinaagi sa video makahatag gihapon kita og mga maayong balita no maayong balita kay ang pulong sa Dios maayong balita man. So salamat kaayo sa inyo karon nga kahigayunan nga inyong gihatag kanako nga share sa inyo sa pulong sa Ginoo. I hope and pray nga ang matag usa mapanalanginan gayod sa pulong sa Dios. Okay, before ta mo adto sa pulong sa Ginoo, mag-ampo ta atong ipiyong atong mga mata ug atong iduko atong mga ulo. Hallelujah. Dalay ko og may mayaw na mga Dios. Lord God, nining takna sa kahaponon Ginoo, kagabhion o God. I pray Lord nga ikaw ang Dios may pamuhat sa matag usa ka namo kakasing-kasing. I pray Lord nga imong pulong Ginoo mahimong dayag sa matag usa ka namo Lord. Salamat Ginoo nga imong pulong o God magahatag ka namo kalig-on o kalinaw Lord sa mong panghuna-huna. Lord, salamat nga ikaw aniya karon sa mong taliwala ug I pray Lord nga ikaw gyud may magaminister sa matag usa ka kasing-kasing o Dios nga matag usa Ginoo makadawat gayud Lord sa imong buhi nga pulong o God. Ang kini mahimong presko Lord God sa matag usa nga makadungog niini Lord God. And I pray nga imong Holy Spirit Father God may pamuhat Lord maga-touch sa ilang kasing-kasing Ginoo nga mahimong ma-refresh ug ma-restore Ginoo ang ilahang pagtuo pagsalig diha kanimo. Salamat kayo Ginoo nga bisan pa o God sa taliwala sa crisis Lord sa tibuok kalibutan ikaw matinud-anon Lord sa among kinabuhi. Busa Ginoo nining takna ikaw ang mapasalamatan ug pasidunggan. Ikaw Ginoo among ginaimbitahan Lord nga may magapamuhat sa among taliwala samtang kami o Dios magasugod sa amuang pagtuon sa imong pulong. I pray nga ikaw mamuhat sa among taliwala karon. Ikaw Ginoo among gina-welcome nining takna Ginoo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan ug ikaw among pasidunggan. Pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So actually ang akong na remember pag-ingon ni Rose Ann nga kung makashare ba ko sa pulong sa Ginoo sa inyong cottage prayer, dili jud ko gusto nga mo say no basta pulong na sa Ginoo no kay privilege kaayo nato nga mga magtutuo sa Dios nga mo share sa iyang pulong. So though physically makaana ko nga murag dili ko prepared kay busy dito na binakaron no kay online classes tanan and I have my 3 years old nga nagsugod sa iyang pre-K no nya online. Yes, napukoy 4 months old nga baby. So during the night magsikog mata. So gamay rag tulog. Kabalo na mo mga mama no, magpadidi ana. So nya mosayo pa jud mata kay mag-prepare kaya kung bana pod teacher so kailangan pod niya magsayo. So dili kay siya akong bana dili katiman sa akong isa ka anak sa 3 years old nga mag-online pod kay siya pod mismo na pod siya online class. So ang ginahimo so kusog ra jud nga gikan sa Ginoo ning tanan no. So kini challenge kay sa kuha pero sa gikaingon ko na dili ko gusto nga moingog dili basta pulong na sa Ginoo. So karong gabhio na akong kamong pagadalon sa libro no sa Bible. Diri ta magbase kanunay sa Biblia. Sa Bible diha sa Book of Philippians no sa kini siya nga Biblia actually is English and Bisaya. Kay ako ning gihatag sa akong bana kay gusto siya makatuon og Bisaya. So ako siyang giregaluhan og English Bisaya. So karon ako siyang gihirman kay ang nasa ko English man. No kaning mga usahay kay trying hard kay ta mag-English para lang jud makabalog English, mag-English gyud ta. Pero karon gabi magbisaya ako kay ngano mas lami man gyud kong Bisaya. Kay Bisaya man jud ta no. Lami kay paminawon pag Bisaya nga to ang madunggan kay klaro, dali ra
masabtan kay kog English mangita pa kag unsay Bisaya ana, di ba no? So karong gabi una diha sa Philippians or Pilipos chapter 4 or kapitulo 4 bersikulo 6 og 7. Okay. So nag-ingon siya diri sa bersikulo 6, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kun dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Amen. Ang Ginoong Dios magapanalangin sa iyang pulong karong gabi una ug ato kining sabton no, ato kining ibutang sa atong nahunaw kasing-kasing kung unsa gyud ang pasabot sa Ginoo diring dapita no, atong balikan ang pulong sa Dios labi na karon nga sitwasyon sa ato ang kalibutan. So crisis diri, crisis dito no, tibuok kalibutan nakasulay o nakabati ni ining crisis karon sa ato ang sa atong sitwasyon no, nga kining coronavirus. Kining coronavirus nakahatag yun og kanang kahasol sa mga katawhan sa tibuok kalibutan, dili lang sa Pilipinas, dili lang sa Amerika, kundi ang tibuok gyud no, nagikan sa China og daghang mga lungsod og daghang mga syudad og daghang mga nasod ang nagsuffer tungod niana. Pero atong hinumduman nga ang Dios walay pagkausab. Siya gihapon ang kaniadto karon og sa umaabot nga bisan naay crisis ang Ginoo maayo gihapon no, kay sa atong gina-declare kanang God is good all the time. So even in crisis time ang Ginoo God is good gihapon no, ang Ginoo maayo gihapon siya. So diring dapita pahimangnuan kita sa Dios nga dili kita angay mabalaka sa bisan unsa. Unsa man ang bisan unsa no, wala kay bugas, wala kay unsa bay wala ka no, wala tay pangbayad sa kuryente pag kinatapusan sa bulan. Usahay mag-worry na dahil atong hunahuna kung asa ta mangitag bugas, labi na katong mga nawad-an og trabaho kay kasagaran karon nga sitwasyon, daghan og nawad-an og trabaho, daghan mga establishment nga nasarado no, daghang mga company ang nag-close tungod nga ning crisis nga atong nasinati sa tibuok kalibutan. So sa gikaingon ko na nga bisan pa niining crisis atong hinumduman nga ang Ginoo maayo gihapon siya. Kanunay siyang anaan magauban, magahatag kanato sa kalinaw, labaw sa tanan ang kalinaw gyud atong gikinahanglan gikan sa Dios. Kay kung wala ang kalinaw, ambot magunsa na lang tano. So kung wala tay bugas, pwede man ta mag-fasting, di ba? Pero ang uban makaingon nga mag-fasting nga na may Ginoo. Well, anyway, much more for that, atong hinumduman ang pulong sa Ginoo labaw sa tanan. Kay pinaagi sa pulong sa Ginoo, kita malig-on, kita adunay kalinaw, o kita kanabang adunay assurance gyud nga bisan pa niining crisis nga atong giatubangan karon. Makasugakod ra gyud ta, no? Makasugakod ra gyud ta pinaagi sa grasya sa Ginoo. Ingon siya diri, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kun dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. So, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kun dili pangayua sa Dios, no? Ayaw kamo kabalaka tungod kay aduna man kitay mapangayuan, no? Pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan. So, ang Ginoo ang atong source sa tanan. Usahay kung wala na tay bugas, wala na tay asin, masapay wala diha, no, makahuna-huna dito. Mahirap siguro sa kong silingan, no, mahirap ka ako kang mari or kang pare, kay wala na tay bugas sa udto, kung bunta, or wala na tay bugas ugma, no, karon pagali ka sa gabi, naghuna-huna na kag unsa imong sudanon, unsa na imong kaunon ugma, naghuna na kag asa ka ko manghiram. Pero imo lang pulong sa Ginoo, ayaw ka balaka kung dili pangayua sa Dios ang imong mga gipanginahanglan. Ayaw hunahuna dayon sa imong silingan. Ayaw dayon hunahuna sa imong mari.
nga basig pwede ka makahiram, no? Hinuon huna-hunaa og duol sa atong buhi nga Dios pangayua ngadto kaniya ang imong gikinahanglan. Sultihi ang Ginoo nga nanginahanglan kag bugas. Sultihi ang Ginoo nga nanginahanglan kag asin. Kay maka-remember ko sa una, gamay pa ko, walang-wala jud mi, no? Kabalo man siguro mo sa storya namo kay siluwi ako nang igsuon. So, para lang sa inyo kahibaluan. 7 mi kabuok, ako ikaapat, si Louie ikaunom. So katong gagmay pa mi, ako mama ug papa wala gyud na sila trabaho. Walay permanenteng trabaho. Na sila trabaho pero kanang mamaningay. Siguro halos sa to atanan sa Pilipinas. So labi na diha sa to ang probinsya, no. Kabalo tag unsa nang mamaning kanang sa sapa mag-mining gold kanang mga ginagmay lang dili nang naitanan kanang nasa sapa jud no nga every morning musayog mata, mo bangon, maglutog baon. Mao na ang kaagi sa akong mamag papa. Sayo kay mo mata, magdalag sulo. Labi nagbaha, malipay na sila baha. Ang uban mabalaka, no? Kay wala baha pero ang mamaningay sama sa akong mamag papa, lipay kay na sila pag mubaha. Kay nga naman naidaghan nga possibility nga daghan sila makuha ng adlaw nga gold tungod kay baha. So ana ang ilahang panginabuhian sa una, knowing nga 7 mi ka buok ilang gibuhi sa matag adlaw ang ilahang kuha 1 ka miligram, 2 ka miligram ug kaniadto igo-igo ra gyud sa matag adlaw. Kumbaga kanang pulong bitaw nga giingon sa Ginoo nga my grace is sufficient or my grace is enough for each day sa matag adlaw. Ang grasya sa Dios igo ra gyud, no? Dili sobra, dili po siya kulang. Tama ra gyud siya, no? Kay sa miligram, 2 ka miligram, pila ra man na sa una to 100, 200, no? Ako ma-recall sa una ang bugas mais ang kilo 18. So makapalit na mig bugas 1 ka kilo or 2 ka kilo para lang sa tibuok adlaw. Unya bulad. Lipay na kami pag makapalit mo bulad o kanang uyap. Sa una ngayon pa mig asin usahay sa among silingan kay among silingan pod ako mga auntie. So wala kay problema no kay mahatag mo sila ga asin. Pero ing ana no nga kanang wala kay kasiguruhan ba kung unsay mong ugma. Pero salamat sa Ginoo kay ang grasya niya sufisyente gyud, no? Sufisyente gyud. Kay tan-aw kung akong balikan ha, makaanak ko nga giunsa kami sa Ginoo, no? Giunsa jud pagka maayo gid sa Ginoo, no? Kay 7 mi ka buok plus akong mama ug papa 9. Nya ang 1 ka kilo, 2 ka kilo, enough ra gyud siya, enough ra gyud. And then tan-aw namo karon pila na mga edad, no? Na nami sa linya sa ingon nila young adults. Young adults. So sa una kagmay pa mi hangtod ni high school ko mura kog tukog kapayat itawag nila sa ko tikling kay tungod sa kong kapayat pero karon grasya sa Ginoo tambok na no manambok ra gyud ta sa grasya sa Ginoo even si Louie ako mga igsuon ambot kinsa na lay payat karon siguro katong dili hingaon but anyway ang akong ako yung ginabalik-balikan ang pagkamaayo sa Ginoo. Kay kinsa ra gud ug unsa ra gud kami sa una no nga kung karon dili man mi dato no? Dili man mi dato kanang financially pero makaanak ko ang gugma sa Dios makahatag kanimo contentment, na makontento ka kung unsa ang nasa imuha. Bisan og gamay pero wala man kagikulangan sa Ginoo, no? Wala man may gikulangan sa Ginoo. Makana ko salamat sa Ginoo kay bisan wala may mga bahandi nga sa lapianon apan ang maayong panglawas iya man gihatag sa matag adlaw. No, wala ko ma-recall nga kanang grabe ka major no nga sakit ana bang madtong hospital or whatever. Pero salamat gyud sa Ginoo sa tanan. Grasya ra gyud ni sa Ginoo nga nakasugakod ming tanan, no? Nakasugakod gyud ming tanan. Ako mga igsuon nangaminyo na karon, anak sila mga anak ni ilaha. Ug ako ang pinakalayo karon. Musunod akong ate nga nasa Manila. Pero makaanak ko bisan og lagyo mi sa karon, sa lagyo mi salamat pud sa Ginoo kay tungod aning technology dili na mo mabati nga lagyo kaayo mi. No, kay nga naman maka-contact mo mi, maka-Facebook mi, maka-chat mi anytime pag naa sila signal. Og labi na karon, no? Lami jud kayo pamalandungon ang Ginoo nga
pagka maayo gid sa Ginoo, in spite sa crisis karon, makaana jud ko nga ang Ginoo maayo gihapon. Kay kung akong balikan ha, bag-o lang, katong pag-anhin ako diri sa Amerika, makaana jud ko nga kanang kung unsa man ko diri Lord, wala ko yung mga kaila at first no mingaw ana. Nya walay signal sa bukid, di ba? Walay signal atong sa bukid sa una. And then kung mo kontak sila sa kuha sa mama ug papa, gusto sila mo istorya sa kuha na kaya na may Facebook jud sukad pa tong before ko ni anhi diri, pero ang signal lang gid sa among bukid. So katong nga time mo drive pa sila, musakap sila motor, magpahatod pa sa ako ang pamangkin o sa ako ang manoy, moadto pa sila sa mainit, half hour ang ilang daganon nga, gabiing dako, kay na may mga trabaho sila sa buntag, so gabiing dako, moadto dito sa mainit para lang yun makakuha ang signal, mag-flashlight lang sila ngit-ngit, no? Ang ila lang na ang ilang flashlightan, kay para makitaan sila nako, kay sa camera, kung wala, di nila flashlightan ilang naong, ngit-ngit ra, di ba? So, katong nga time, kuan jud kanang makaana ko nga kanang nagsakripisyo gid sila para makaistorya ko, no? Or na kay kung ako man ako sila nga buntag kay gabi diri buntag diha. Okay ra sa ko kay naraman may signal diri sa balay. Pero ang sila diha jud akong yun na pero maanang pud akong papa nga di pud sila pwede mo anag buntag tungod kay wala sila driver, no? Kay trabaho lagi, busy ang mga tao sa mga gipanginabuhian. Pero ang kalamig yun, kay katong makaanak ko nga, in spite sa crisis, ang Ginoo nagpakita gihapon sa iyang pagkamaayo. Kay nga naman, sugod atong lockdown, natingala ko nga ako ang sister-in-law, maka-online man, no? Murag every day, every other day. Unya matingala ko, buntag sa iyo, mga alas 7 diha, online na siya, makana ko nga, asa ka te? So, primero gyud ana siya nga, nanay, signal diri kay nanay, nagpatukod og antina diri sa ato ang bukid. Iko, ha? Hala, mo ba? Wow! So, lami kaayo, kay nanay may signal diha. And then, from that time, no, gikan jud atong lockdown, nagkusog ang signal dito. So, murag every other day, or halos gali every day, mag-istorya mi sa akong mama, or sa akong papa, o sa akong mga igsuon, tungod kay nana sila signal dito. So, yung ana ba, no, nga, in spite sa crisis, ang pagkamaayo sa Ginoo, iya gyapong ipakita nga ni kanato. Nga wala gid siya nagbiya kanato. Kay ingon pa sa Hebrews 13:5, no, sa Hebreo, akong tan-awon dito ato ang basahon. 13:5. Ingon siya diri. Ayaw higugma ang salapi. Kinahanglang magkontento kamo sa unsay anaa kaninyo. Kay nag-ingon ang Dios, dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. So, dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. So, bisan og sa karon no, daghan og walay mga trabaho, ingon diri, dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Muna lami nga promise sa Ginoo. Ang atong hunahon ang pagkamaayo gid sa Ginoo. Kay nga naman kini man maghatag natong kalig-on. Kung ato apong bisitahon ang libro sa Mateo chapter 25, kung namoy mga Bible, lang ipod nga kamo gyud mismo ang mubasa kaysa sa maminaw rata, no? Kay nga naman mas makig-istorya magyud ang Ginoo kung kita ang mubasa. Kay mas ang atong kasing-kasing ba intune bitaw, lami yun na siya po. So, Mateo, Mateo 5, or let's see. Asa naman ko ano? Mateo, murag nawala ko ay Mateo 6:25. Naan sa man ko nakalimot ko, salamat Lord.
6:25. Yeah. Salamat sa Ginoo nakainomdom ako. Okay, so sa Mateo 6:25 ingon niya, tungod ni inisultihan ko kamo, ayaw ka bala ka unsay inyong kanon ug imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibisti. Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa bisti? Bitaw no? Mas bililhon pa jud ang lawas kaysa sa bisti ug mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa sa pagkaon. Okay? Tan-awa ang mga langgam, wala sila magpugas ug mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa inyong kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka? 28. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibisti, tan-awa giun sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan, wala sila maghago aron makabisti. Apan sultihan ko kamo nga bisan gani si Solomon nga dato kaayo walay sapot nga sama katahom sa usa niining mga bulaka. 30. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon apan sa sunod adlaw sunugon ra, kamo pa kahay dili bistihan? Pagkagamay sa inyong pagtuo. Sa 31, busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o imnon o ibisti. Kining mga butanga maoy gitinguha kanunay sa mga dili magtutuo. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios. O pag kinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton. O ang ubang mga butang, ihatag ra niya kaninyo. Busa ayaw kabalaki ang mosunod nga adlaw, kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na pun-i ang suliran sa matag adlaw. Amen. Kani nga pulong sa Dios diri sa Mateo 6:25 hangtod 34, nagapahinomdom jud nato no nga ang Ginoo ang source sa tanan, no? Kumbaga kay ang Ginoo man naghimo sa tong kinabuhi. Ang Ginoo ang naghimo sa langit ug yuta. Ug ang tanang naay kinabuhi nagagikan kaniya, no? Siya man ang naghimo niini, so siya pud ang magasustain niini. Tanawa ang mga langgam ingon sa 26, tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas ug mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig apan giatiman sila sa inyong or sa atong amahan nga tuwa sa langit. Nga to nang hunahon-naon ang trabaho sa langgam magsigirag awit, no? Magsigirag tweet diha sa Ginoo. Labi na buntag sayo lami kay paminaw ng pagmata nimo ang langgam nakauna na daig sa Ginoo. No, kung atong hunahon-naon bitaw kanang pagmata nato labi na to na sa kanang di ba sa tuang bukid no na mga langgam sa mga kahoy-kahoy. So kanang buntag bitaw sayo nga makadungog ka nga ang langgam na sige nag-awit sige tweet diha sa mga kahoyan. Say makaana ko ba nga kalami ra pud aning langgam no kay mag lupad-lupad raw sige rag-awit. Pero you know what, maupo na ang gusto sa Ginoo sa tuwa baka nang mura kay ulay laing gihuna-huna kung di ang mudag sa iya ha. Kanang pagmata pa lang sa buntag matag, Lord, thank you kaayo Ginoo nining kabuntagon nga imong gihatag. Dili kay mapag pag-open sa imong mata pag ikakabakod sa imong gihigdaan pag open wala din ka asa may kaunon karong adlaw we. Di ba mas maayo siguro no kung pagmata nimo may kag Lord, salamat kay Ginoo kay mapakonggi pa mata. Salamat Lord nining lain na pud nga adlaw nga imong gihatag kanamo. Uban nimi Ginoo, and I pray Lord nga ikaw maga-provide sa among panginahanglan karon kay ikaw man ang mas nasayod Ginoo sa among sitwasyon. Lami siguro kaayo ang mahimong resulta no sa tibok adlaw kung mauna ang atong unahon pagsulti no pagbungat sa atong baba. Pagpasalamat sa Ginoo sa sayo sa kabuntagon no. Kaysa sa maghunahon na din kag asa kay kaunon unsay imong buhaton sa tibok adlaw na din kay listahan karong pagbangon nimo mao ni imong buhaton 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 nya nakalimot kag pasalamat sa Ginoo. Maayo siguro nga ato ang usbon no atong pasalamatan daan ang Ginoo before pa ang mga lista sa tibok adlaw nga atong angay buhaton.
No, magpasalamat ta sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Kay ang Ginoo man ang mas labaw na sayod sa ato ang kaugmaon. Wala man ta nasayod unsay mahitabo sa sunod mga minuto gikan karon, no? Pero ang Ginoo nasayod na hangtod sa ato ang last breath. Pero kanang atong hunumduman ba ningon pa diri sa 31, no? Ningon diri 32, no? Ingon diri, ang inyong amahan nga tuwa sa langit na sayod nga nanginahanglan kamo niining mga butang. Kanang bugas, nasayod ang Ginoo nga nanginahanglan tag bugas, no? Labi na dias Pilipinas kay di gyud pwede gula tay bugas. Kay murag kada kaon pamahaw panito panihapon bugas gyud ang gikinahanglan, bahala way sudan. Bugas, bahalag asin ang sudan ug mantika, fights na, no? Kinundom ko sa una, kasagaran gyud. Maski tuyo di man may maka-afford nga mao na isudaan ng mantika ug tuyo lami man pud na, no? Pero kasagaran gyud kanang mantika ug asin mao jud nay madali-dali, labi mao nay madali-dali kanang sudaan kay naibog kanang ang mapalit man gyud kay bugas ra kay daghan man gyud mi. So bugas anya mag-inulogay mi sa dukot kay lami man jud ang dukot, no? Sa labi na mais kay humot anya. Muna mag-inilugay mi kay tagay ko ana kay humot ba niya labot tagan og kanang mantika og asin. So lami kaayo bisan naging ato ang among kinabuhi sa una apan nalipay kog dako kay ang Ginoo mao gayud ang kana bitong namuhat sa among taliwala. Kay tungod atong mga kaagi namo sa una, ako jung ma-appreciate unsa ka mahigugmaon ang Dios ug unsa gyud siya ka matinud-anon sa iyang mga pulong. Kung ang iyang pulong ang imong ikinabuhi sa matag adlaw, ang Ginoo jud magiya kanimo o kanatong tanan. Dili gid ta niya pasagdan. Iya gid tang giyahan kung unsa ang atong angay nga pagalaktan. No, pinaagi sa iyang pulong. Kay mao man yang ato ang guide, no? Yang pa mo na ay roadmap kini ang ato ang mapa sa kinabuhi, no? Guide nato nga dili kita masalaag sa atong pagkinabuhi sa atong buhi, sa atong pagkinabuhi diri sa kalibutan uban ang atong buhi nga Dios. Ingon diri sa verse 33, apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang igahatag ra kaninyo. Lami kayo, no? Sa English ani ganahan ko kaayo magkuan kay but seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all these things shall be added unto you, no? And all ang tanan. Ang diri ang version kay ang uban raman. Ang kini nga version nga Bible actually Good News Bible, no? Cebuano English. Pero akong kuan na-memorize ani sa English katong and all these things so ang tanang butang igahatag ra kaninyo, no? Siguro kining nga version gibutang diri og ang ubang mga butang ihatag ra diri kaninyo. Siguro tungod kay umayngog ang tanang butang maka ang hunahuna sa mga tawo maayo og daotang butang pwede ihatag, no? Pero dili, no? Kay ang tanang maayong butang nagagikan sa atong buhi nga Dios. Ingon sa James, nakalimot ko unsa to nga chapter pero sa James na ingon jud dito, no? I think James 1:5 atong tan-awon kung tama ba ko. James dili 1:5. So nakalimot ko igsuon kung unsa tong verse basta I know nga nato siya sa James, no? Kanang ang tanang maayong butang nagagikan sa kahitasan, no? Nagagikan sa atong buhi nga Dios. Siguro kamo na lay pangita diha mga igsuon, no? Sa James or sa Santiago. Kay gamay ra po na siya nga chapter pero dili na ako siya pangitaon karon kay murag gamay ra man tag oras. So basta naana siya sa Santiago mga igsuon. Chapter 1 to 5 ra man noon ning Santiago mga igsuon pero sigurado gyud kong naa diha ano nga ang tanang butang nagagikan diha sa kahitasan. Nagikan diha sa atong buhi nga Dios. So padayon ta sa ato ang
panagdasigay o sa to ang pag-share sa pulong sa Ginoo karong gabi una. Kung ato ang balikan diri ano sa 25. Nakoy nahinumduman, no? Ingon diri tungod niini sultihan ko kamo ayaw kabalaka unsay inyong kanon og imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste. Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon og ang lawas kaysa biste? Nakoy nahinumduman ani nga story. Kung atong balikan ang Old Testament diri sa libro sa Exodus, no, sa Exodus, atong makita ang milagro nga gihimo sa Ginoo. Kung atong ma-remember no ang kinabuhi ni Moses uban ang mga Israelita, no? So kung atong mahinumduman gikan sila sa Ehipto, ug sa dihang paingon sila sa Promised Land, ningagi sila og Red Sea, remember? Ditong dapita makita nimo ang gahom sa Ginoo nga mao'y nakig-uban kanila, no? Sa dihang pag-abot nila sa maong dapit, wala na sila kaagian, so dagat na lang jud, no? Murag sig asa sila molingi sa tuo or sa wala. Kung mo tan-aw sila sa likod na yung mga kalaban kay nagpaingon naman, no? Grabe kaayo ang gihimo sa Ginoo. Gipa ang tungkod ni Moses, ingon ang Ginoo yun sa kuan sa dagat, ituyod. Kay mo na ang term, ituyod ang iyang sungkod paingon sa dagat ug ang Ginoo namuhat kayo, no? Napikas ang dagat ug sa pagkatunga or pikas sa pagkapikas or tunga sa dagat, atong ma-remember nga ang dagat murag nahimong kuan, nahimo siyang wall, no? Nahimo siyang bongbong nga imbis kini ang dagat pagkapikas nahimong, no? Diri dagat, nahimo siyang kanabang murag taas kay nga bongbong o taas kay paril kunya sa tunga uga kaayo, no, nga nakaagi ang tanang mga Israelita uban ni Moses nga nakatabok gid sila paingon didto sa laing nga side, no, gikan diri sa Egypt paingon didto sa laing nga side. So kung atong ma-remember ang Ginoo nakig-uban gid kanila kay kung wala ang Ginoo dito sila makaikyas, no. So nagyud ang Ginoo nakig-uban kanila mga igsoon. Unya sa diha nga sila nakatabok na ato mang ma-remember no ang ilang mga kalaban misunod apan gibalik sa Ginoo ang dagat. So ang ilang mga kalaban na nalunod sa tubig, no. Unya kining mga Israelita mura pud sila sama sa tuwa, no, usahay. Makaana ta nga kaning napod tay pagka kanang murag atong ugali bitaw murag napoy pagka murag Israelita kay nga naman maski og nakakita na tag mga milagro sa Ginoo sa atong kinabuhi. Usay mo bagulbol gihapon ato ang kaugalingon, no, nagipon tay pagbagulbol. Kung atong ma-remember kining mga tao sa kaniadto sa kauban ni Moses ng mga Israelita, nana sila sa kamingawan, no? Paingon na sa Promised Land. O kung atong ma-remember mga igsoon, naglakaw sila sa Promised Land not Promised Land, sa Kamingawan, no? Naglakaw sila sa Kamingawan for 40 years. 40 years mga igsoon. Kung atong hinumduman, kining ato ang ilahang kaagi karon adto kung atong i-compare karon, kining atong kaagi karon or kung anitong sitwasyon karon sa COVID-19 sa COVID pandemic ba, no? Kung ato siyang i-compare mga igsoon, wala ra jud. Kaya kung kung imuhang itandi ha, kani ato mga igsoon naglakaw sila sa Kamingawan nga walay mall, walay tindahan nga palitan nila pagkaon mga igsoon. Kung gutmon sila, wala sila kadtuan dili para sa tuwa nga natin mga silingan nga naay mga sari-sari store nga pwede ta manguan, mamalit kung natay kwarta, di ba? No? So, kung ato ang hinumduman igsoon, ang pagkagamhanan o ang pagkabuutan sa Dios, sukad pa kani ato igsoon. Ana, no? Ang atong Dios buutan, ug siya ang Dios nga gamhanan, milagroso siya nga Dios. Siya ang Dios kani adto karon ug sa umabot. Wala siya nausab igsoon.
kung atong ma-remember, nga bisan og bagulbulan kay ni mga Israelita mga igsoon, apan ang Ginoo padayon nag-provide sa ilang mga panginahanglan. Gipalabang sila sa Ginoo gikan sa dagat sa Ehipto, pinaagi sa pagtunga sa dagat ug pag-abot dito sa kamingawan mga igsoon, sa dihang wala sila pagkaon. Remember, wala sila yung mga mall, wala sila yung mga tindahan dito nga palitan og pagkaon. For 40 years mga igsoon, so wala, kung nasa siguro sila baon, so dili jud maka-survive for 40 years, right? So, tungod sa pagkamaayo sa Ginoo, bisan sa ilang pagkamugulbulan, no? Nasuko man ang Ginoo, pero bisan pag nasuko ang Ginoo, padayon gihapon siya naga-supply sa ilang mga panginahanglan, especially sa ilang pagkaon, no? Kay ang pinaka-basic gyud is pagkaon, tubig o kanang clothing, no? Pero ingon sa pulong sa Ginoo, ayaw kapalakan niya ng mga butang. So lami kay no. Ingon pa rin sa Exodus 16, ang Ginoo naga-provide sa ilang pagkaon, no? Kung atong basahon diri ni ana diri sa ako na nang idiretso no kay magtaas kay ni siya ng istorya kung ako ang basahon tanan. So magpili lang ko kung asa to nga verse ang kanang pwede nato nga ay kuan karon i-include sa ato ang hisgutan niya kanang mas specific gid siya ba no. Kung diri sa verse 13 ana siya diri ni anang pagkagabi mitungha ang mga langgam nga buntog nga milukop sa tibuok kampo og sa pagkabuntag ang kampo nalukop sa yamog. Sa pagkauga sa yamog nakakita sila og mga butang nga nipis og puti. Sama kanipis sa yamog diha sa yuta. Wala sila masayod kung unsa kadto og nagpangutan anay sila. Unsa man kini? Miingon si Moises kanila, mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron inyong kanon. Amen. So liman mo na mga igsuon, gipatungha lang sa Ginoo didto no ang mga langgam kaning buntog mao ni ang quail no, quail nga mga bird kay mga langgam. Unya ingon pa diri kaning mga nipis nga puti mao kini ang mana mga igsuon, ang giingon nga mana no, mana. So pagkagabi ang ilang ginakaon katong mga quail nya sa buntag mao ang ihatag pod sa Ginoo nga mana no, mana. Ug miingon pa diri ang Ginoo nagsugo nga ang matag usa kaninyo magtigom sumala sa iyang gikinahanglan sa gidaghanon nga 2 ka litro alang sa matag tawo. Ang matag usa magtigom sumala sa gikinahanglan sa tanan nga anaa sa iyang tulda. Gihimo kini sa mga Israelita, ang uban dagha gikuha, ang uban jutay ra. 18 sa pagtakos na nila niini kadtong daghan og gikuha wala makasubra, ug kadtong jutay ra gikuha wala makulangi. Ang matag usa nakatigom og igo ra gayud sa iyang gikinahanglan. Amen. Praise the Lord. Diha nato ba makita mga igsoon nga ang Ginoo kana bang ang iyang pagkamaayo ko ng sobra-sobra sa tong kinabuhi no. Ang grasya sa Ginoo sufisyente gayud sa tuwa sa matag adlaw sa matag usa ka kinabuhi. Kaya nga naman kini verse 18 ingon diri kadtong daghan og gikuha wala makasubra. Og ang kadtong nagkuha jutay ra or gamay ra wala makulangi. So enough ra gyud no? Enough ra gyud ang ihatag sa Ginoo sa tuwa. Siguro nasa tuang personalidad no usahay no kay kanang magkwanta nga ay magtigom ta ani kay basig karon ra ni no karon ra ni gipanghatag so daghanon na to kuha kanang ato abang mentality ba nga kanang dapat daghan tag ato para napatay kaunon pagkaugma no. Unya ang uban wala dayo, ang uban gani kay sani wala nakakuha. Pero ingon diri ang mga igsoon katong mga dagha gikuha wala makasubra. So enough ra pod sa ilaha no. Unya ang katong gagmay ra gikuha wala pod sila makulangi. So enough ra pod gyud. Unya ingon diri nga for 6 days no, every week man every day man sila ginatagaan sa Ginoo. Buntag mana pagkagabi quail.
unya kaning buntog. Unya for 6 days mao na ang nahitabo sa ilahang ang routine mao na siya no. Pagka 6 days ingon gimanduan sa Ginoo si Moses nga ipaingnan ang mga tawo nga magkolekta sila for 2 days, 6 day og ika 7 day. Tungod kay ang pagka 7 day sa ilaha nga time, no mo ni ang Sabbath day. So nga pag ika 7 day na dili na sila manggawa sa ilang tulda. Tungod kay ang pagkaon nga ilahang dapat kaunon katupang 6 day gihatag na sa Ginoo no kay para magpahulay sila ng pagka 7 day diha lang sila sa sulod sa ilang tulda. Apan adunay mga uban nga mga Israelita nga gahay ulo. Mura pog kita ba usahay no gahay tag ulo. Ingnan gay tag ayaw na moadto pa jud gihapon no. Buot-buot pa. Mao na usahay maka-realize ta pagkahuman na may pagwa ko niyang may pagnaminaw ko ana no. Pero kini sila diri ingana pod napay pagkaingana nga personalidad mga igsoon. So nay uban nga minggawas gyud kay nangitag pagkaon o wala sila makitaan. Wala sila nakitaan. Tang nangulikta og 1 to 6 day every day nagapangulikta sila. Ang uban pod napoy pagka kana selfish bitaw kaayo nga kana laging daghan-daghanon kay para napakaibilin nun niya basig gutumon ka niyang tiod-tiod or kaugma basig walay mohatag no kanang ingana ba nga mentalidad. So napoy ingana diri sa mga Israelite igsoon. So ang nahitabo katong mga nag keep or nagatigom og mga leftover kanang daghan og gikuha niya human nagkaon kini maura ni nga portion akong kaunon kay kining uban nga portion ako ning ibilin kay para na pa koy unya or para na pa koy ugma ani. Katong ilang mga gitigom or gitabunan siguro or ilang gitigom para pang ugma igsoon. Gipangulod siya pang pagkaugma no. Di na siya makaon kay giingnan sila sa Ginoo nga panguha para lang anang adlaw. Wala man sila naminaw. So, bisan og nagtigom sila para ugma, di pang ulod igsoon. Apan, katong pagmando sa Ginoo nga ang ika-7, kuhaon na nila anang ika-6 day, unsay nahitabo? Gi-preserve sa Ginoo mga igsoon ang ilang pagkaon para sa pagka-7 day. Wala giulod igsoon, no? Ingana ang Ginoo kung unsang iyang mandok, dapat kita nga mga Kristohanon kanang maminaw ta sa Ginoo mutuman ta nga kaniya. Lami kayo kung mutuman ta nga do na bitaw kalipay, dili nang magbagulbol nga daghan og mga bagulbol para sa mga Israelita kay kanang dili jud siya maayo po no. Kay makita pod nimo ang kanang resulta ba. Kay ikaw naman gyapon ang makuan ana no. Pero kung maminaw ka sa Ginoo unya mutuman ka sa iyang pulong, tuman ka sa iyang mando sa imong kinabuhi. Makita po nimo ang resulta, no? Kay ang Ginoo gugma man, maayo kaayo siya kay kanang tagaan jud kaniya og bang assurance, no? Assurance nga kung kita naa sa iya dili kita niya pasagdan. Hallelujah. Okay, balik ta sa verse 7 no dito sa Philippians chapter 4. Philippians chapter 4 mga igsoon. Sa Philippians 4:7 andun no. So kung kita mangayo diha sa Ginoo nga mapasalamaton ingon sa verse 6. Diri sa 7 nagingon, ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Kung kita mapasalamaton nga mag-ampo diha sa tong buhi nga Dios. Ang kalinaw nga gikan sa Ginoo mao'y atong maangkon. Mao nang pinakalami nga kuan igsoon no. Kay dili na ka mabalaka ba no? Kung siguro mo insert man ang kabalaka sa imong hunahuna kay tungod sa sitwasyon nga imong nakita sa imong palibot. Panigsoon, sultian ko ikaw, adunay kuan kanang popular kayo siya nga sayings no or quote bitawag ana. The antidote of worry is worship no. Ang tambal sa kabalaka igsoon is
is mao ang pagdayeg sa atong buhi nga Dios. O ang pag-meditate sa iyang mga pulong buntag o gabi. Kung ato ka ng basahon diri sa Joshua chapter 1 verse 8 and 9, ingon diri sa Josue, no? 8 ingon siya, ayaw kayod kalimti ang basahon sa balaod, kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw ug gabi, og pag kinabuhi sumala sa tanang nahasulat niini, og magmauswagon ka. Hinumdumi ang akong sugo nga magmalig-on ka og magmaisugon. Ayaw ka hadlok o kaluya, tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios, mag-uban bisan asa ka. Amen. So no? Ayaw kahadlok o kaluya tungod kay ang Dios nga atong Ginoo maoy mag-uban kanato bisan asa ta, no? Bisan asa ka igsuon. No, moingon masiguro ka nga nakada sa bukid apan atong Dios, dako siya nga Dios. Hinumdumi igsuon siya ang naghimo sa langit ug yuta ug ang kalibutan ana sa iyang kamot. So gihigugma ka sa Ginoo igsoon, ayaw ka balaka kay siya ang mag-take control sa imong kinabuhi. Kung imo siyang i-allow igsoon nga maghari sa imong kasing-kasing o huna-huna, no? So akong awhag kanimo igsoon nga pasudla ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Awhaga ang Ginoo karon nga maoy mupuyo sa imong kasing-kasing o mulingkod sa trono sa imong kasing-kasing. Ablihi imong kasing-kasing para sa tong buhi nga Dios. O itugyan kaniya ang tanan. Aron ang imong mga kabalaka igsuon mahupay, no, o ikaw magkaroon og kanang paglaom sa tong buhi nga Dios. Last verses nga akong i-share mga igsuon before ko mo say bye-bye, no? Sa Psalms 91 mga igsuon. Sa Salmo 91 ingon diri ang modangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban og tig panalipod. Ikaw ang akong Dios, og kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay kagayod niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako, ug dili kagayod maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Amen. Atong balikan, ingon diri, tabunan kaniya sa iyang mga pako, igsoon. So pagbasa na ako, naka-remember ko sa kanang himungaan nga manok bitaw, nga kanang bag-o na miso, nga kung di ba kung naay siya daghang piso niya, naay murag mo atake sa iyang mga piso, iya hadayong idupa iyang pako. Nya iyang kupkupo ng iyang mga piso para yung mga piso madto sa ilalim sa iyang mga pako. Ug ato nang ikuan nga ilustrasyon igsuon. Una nga ikaw tong piso nya ang himungaan mao ang Ginoo. Kung naka sa ilalim sa iyang pako, safe ka igsuon, no? Wala tay angay kabalakan kay ang Ginoo ang makiglaban para sa toa, no? Pareha nang himungaan, di ba? Kung naimukuan sa iyang piso, siya ang mangisog, no? Para ang attacker katong mo atake siyang piso iyahang tuhakon. So ang Ginoo susama pod ana ihatang panalipdan pinaagi sa iyang mga pako, unya siya makiglaban para sa ato kay ingon pa sa Exodus 14:14, paghilom lamang kamo kay ang Ginoo maoy makig-away alang kaninyo. Amen. So siya ang makig-away alang kanato mga igsoon. So maghilom lamang kita, no? Padayon ta diri sa 91 verse 4, no? Ingon diri tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili kagayod maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagka maunungon manalipod og magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyo nga naghadyong panahon sa adlaw. O sa mga sakit nga muhampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga molaglag panahon sa adlaw. So kung ato ang igsoon sa tuang sitwasyon karon, dili kita mahadlok kay no siya man ang atong kauban. Kay mahimong mga pukan ang usa ka libo diha
imong kiliran na pulo kalibo libot kanimo apan dili ka gayod maunsa, no? Dili ka ma-touch. Makit-an lang nimo igsuon, no? Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga daotan. Kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo. Ang labing halangdon nga imong tigpanalipod, walay katalagman ang mudangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Amen. No? Amen. Labi na karon sa tuang crisis diri sa kaning virus ba no kaning coronavirus nga ginayon COVID. So kini ato ning atong ilisan ang katalagman og COVID mo ingon diri. Walay COVID nga modangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Amen, no? At walang giilisan pero ang katalagman murag mga kadaotan ba, di ba? Pero kung na ang Ginoo, wala tay angay kahadlukan gyud mga igsoon. Okay. Kay gihimo kung atong himoong dalangpanan ang Ginoo. So dili ta angay mahadlok, no? Ingon sa verse 9. So verse 11, pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisan asa ka paingon. Sapuangon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon og mga bitin, mga mapintas nga leon og mga bitin nga malala. 14 kaniyang lami kaayo nga kuan sa Ginoo. Ang Dios nag-ingon, mo niyang lami. Luwason ko kadtong nahigugma kanako o panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Maguban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko sila taas nga kinabuhi og luwason ko gayud sila. Amen. Praise the Lord. So glory to God, no? So kani nga verse actually sa Salmo 91. Ako akong bana nag-try me karon lang gyud nga year, nag-try me og kanang challenge na mo sa mong kaugalingon nga mag-memorize ning Psalms 91 1 to 16. So karon pa dayon gihapon mi naga-memorize kay usahay na mga wordings nga usahay kanang kuan ba. Pero ako po nga awhag sa inyo mga igsoon kung kaya ninyo, no? I know nga kung maka-memorize tag mga uban dihang mga words, I believe nga maka-memorize po kag pulong sa Ginoo igsoon kung maghatag ta og time, no? Time nga mobasa sa pulong sa Ginoo. Ug ato siyang basahon pabalik-balik. Unya i-try na to memorize nga dili mo tan-aw sa pulong dili mo tan-aw sa Bible, and then kung feeling nimo nakalimot ka igsoon, balik na pud og basa hangtod nga ma-memorize na nimo siya igsoon. Lami kay na igsoon kay nga naman ang pulong sa Ginoo mao ni ang atong sword, no? The sword of the Spirit is the word of God. So mao na ang atong atong sword, no? Pulong sa Ginoo. So igsoon, salamat kaayo niining kagabhiyon nga inyong gihatag kanako nga kaning time, no, nga mag-share sa inyo. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw, and I pray nga ang Ginoo mamuhat gid sa inyong matag usa ka kasing-kasing. I pray nga inyong kasing-kasing mapuno sa paglaom diha sa atong buhi nga Dios. Paglaom o pagsalig diha sa atong buhi nga Dios. Ayaw og kaguol igsoon kay ang Ginoo nasayod sa tanan nimong panginahanglan. Sa tuan ang nabasa ganina, no, sa pulong sa Ginoo. Unta ang pulong sa Ginoo karon mabutang sa imong kasing-kasing igsoon kay kanang pulong sa Ginoo magayon magahatag nato og kalig-on og kalipay diha sa atong buhi nga Dios. Padayon igsoon sa pagpangalagad sa Ginoo. Og mao lang kini og before ta mag-ampo nakoy isa ka kung aduna ka mo'y natun-an or katong nga ganina, no, sa akong giingon nga katong sa Santiago katong ingon all tanang maayong butang nagagikan sa kahitasan. Sure ko nga naa dito siya sa Santiago, no, kung inyong makita kung inyo nang makita kung unsa to nga verse igsoon, pwede kaayo nga inyuhang ibutang sa comment diri kay nagplano ko nga ako ning ibutang sa YouTube kay murag kini siya nga
nga kung taas-taas na noon, ingon ko kay Rose Ann kasi taas na kay ng 1 hour. Ingon ko mga 20 ra siguro, 20 minutes. Pero I think taas na kay ning akong gi-share karon. So I think ang Facebook dili kay siya makakuan sa pag-download niini. So nagplano ko nga i-YouTube siya, and kung naaman mo yung mga experiences no nga gusto pod i-share sa ako kay lami pod kay so nga maka-receive og mga experiences ninyo kana bitong inyong kanang mabalikan nga ang Ginoo maayo gid sa imong kinabuhi. Kung gusto mo share na igsoon, willing kay ko nga mobasa kay ganahan jud ko nga ma-encourage pod no kay sharing is caring ingon pa di ba? So kung mag-share mo sa inyong mga kaagi pod napod na siya kanabang kahimuan sa makabasa niini. So salamat kaayo mga igsoon. I pray nga kanang na-bless mo karong gabi una, and I pray nga tagaan yung higayon ang Ginoo nga mamuhat sa inyong kinabuhi. Salamat kaayo, dalaygon na tong buhi nga Dios. Before ko mo say bye sa makasa pa atong i-close kini nga sharing o nya paghuman niini sa akong mga pag-ampo, akong ihatag sa inyong moderator. Kung kinsa man inyong pastora or si Rose Ann or kinsa man, salamat kaayo atong idoko atong mga ulo ug mag-ampo ta sa tong buhi nga Dios. Hallelujah. Dalaygon og mahimayaw na mo nga Dios. Salamat kaayo Ginoo sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo Lord nga makadungog sa imong mga pulong o God. Salamat Ginoo sa mga katawhan nga naa karon sa mao nga panimalay nga ilahang ang ginatapukan Lord God para sa cottage prayer meeting Lord. Salamat sa mga kaisuunan ang nagapaminaw karon. Salamat Ginoo nga ikaw maga-minister Lord God sa ilang kasing-kasing. Salamat Ginoo nga ang imong pulong dili mulabayng kawang Lord sa ilang kinabuhi. I pray Lord nga ang imong pulong mao gayoy pabilin sa ilang kasing-kasing aron sila Ginoo mahimong lig-on o madinasigon Ginoo nga mga lagad kanimo. Ako silang itugyan di kanimo Lord tungod kay nasayod man ako nga mas labaw kang nahigugma kanila Ginoo. ug mas nakakita ka sila mga panginahanglan. I pray Heavenly Father nga ikaw ang Dios may magatagbo sa ilang mga panginahanglan Ginoo gikan karong mga orasa o God. I pray Lord nga mo silang panalanginan sa mga pinasahi nga mga panalangin o God. Tudloy sila Lord sa imong dalan. Tabangi sila Ginoo nga ilang makita o Dios ang imong pagpamuhat sa ilang kinabuhi o God, sugod karong taknaa Ginoo. I pray nga the more kanilang ma-experience o God niining time sa crisis sa kalibutan Lord, I pray nga mas labaw kanilang ma-experience Ginoo ang imong balang espiritu ang imong gugma Ginoo. May magapadayag kanila. Salamat Lord sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong gugma. Ug salamat sa imong pagtagbo sa mga panginahanglan sa imong mga katawhan. Ug salamat Ginoo labaw sa tanan sa imong pagluwas kanamo o God, for making us always safe, Lord. And salamat Ginoo nga tungod sa imong bugtong anak nga si Jesus, ang kaluwasan o God among maangkon freely, Lord God. So Lord, kung kinsa man tong mga katawhan nga nakadungog karon nga wala pa relasyon kanimo, I pray nga ikaw padayon Ginoo magatuktok sa ilahang kasing-kasing Ginoo hangtod sila o God muabli niini og ikaw ilang imbitahan nga mahimong Dios o personal nga manluluwas sa ilang kinabuhi. Salamat kayo Ginoo, dalaygon ikaw sa walay katapusan. Salamat sa imong dakong gugma sa matag usa kanamo. In Jesus name I pray. Thank you God. Amen og amen. Praise the Lord. Salamat kaayo og maayong gabi sa tanan sa makosapa. Thank you. Thank you.